Mayong gabi sa tanan. Kumusta man mo mga isuon sa pagtuo? No? Karon nga semana natay mga nadunggan nga sakit nga palundungon nga experience. Lately, kusog ang earthquake sa Turkey. Naay mga tao, mga pipila kalibo nga tao na pikahan wala pa nakita ng uban. And recently, yesterday, if I'm not mistaken, na na-discuss siya sa sakyanan sa Inita, Misamis Oriental. Nabasaan ako sa Facebook o sa news nga na-updated ko nga there were 7 died. No? Mga kaisunan, karong nga kabiyunan, mga higala sa akong viewers sa Akaim Bible Channel. Ang kamatayon, tinukod yun, wala ka kabalo kung as kanusa may tabo. The Bible says sa Hebrews 9:27, it is appointed once to die and after that judgment. Ang akong basahon ang Hebrews 9:27, and it is appointed unto men, ang babae ani o lalaki, once to die, but after this judgment. So, appointed yun sa tao nga nagyo tao nga matao siya, maborn siya, then pila ka tuig, mamapot, wala ka kabalo sa kamatayon. Ang kamatayon can cause with accident, sickness, o guban pa. Pero ang pangutana diha, kung after death judgment, pangutana diha, samtang buhi pa ta, unsa atong andamon mga isuon. Mga isuon na at muna ang email yung ang mayang balita sa Biblia. Ingon ang John chapter 14 verse 6. Lindot kayo nga mensahe mga isuon. John 14 verse 6. John chapter 14 verse 6. Jesus said, the Lord Jesus said unto him, I am the way, the truth, the life. No man cometh unto the Father but by me. Again, I like to repeat. Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Sa ato pa, ang atong preparasyon, kailangan na ang gala na ito panulong sa langit, yung muagit ang Heso Kristo. Ang ginong Heso Kristo. Ang iyang pagpalangsang sa cross dito sa Kalbaryo, muna siya paagi nga kita sa bayad sa atong sala. Gaingon ng Romans chapter 6 verse 23, For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through the Lord Jesus Christ. Piniagi siya ang dugo, gibayran atong sala. Kung si Lord Jesus Christ ra ang qualified nga mulangsang tao, the same time Ginoo nga walay sala. Sama sa Old Testament, kung mag-offer sila og hayop for offering, wag yun ay tatsa. Ana, big picture na siya nga malangsang si Lord Jesus Christ. Mga isunan, samtang buhi pa ta ang kalibutan na, pwede ta mangandam sa atong kaluwasan. Kung ang kaluwasan, it's a free gift. Basahon ako sa Ephesians chapter 2, verse 8 and 9. So, Ephesians chapter 2, verse 8 and 9. Okay. Ingon diri sa Bible, For by grace are ye saved through faith, and that of yourself, it is the gift of God, not of works, lest any man should be boast. For by grace are ye saved through faith, that of yourself, not of yourselves, it is the gift of God. Sa ato pa mga isuon, samtang buhit pa ta ani kalibutan na, ato ma-experience ang gasa sa Ginoo tungod sa iyang grasya. Unsa may ang gasa, kinabuhin tayo. Unsa ko na ito pagdawat mga isuon. Nawatong pinagis pagtuo. Before ko ma-proceed, na illustration. Ang gasa, dili na din mo trabahoan, imo na siyang dawaton. Amen. So, libre na ang kaluwasan, pinagi kang Hesus Kristo. So, ang ato lang yung buhato may iso is natin pagtuo
nga dawaton nato si Jesus Christ as our Lord and personal Savior sa atong kinabuhi. Timan-i mga igsoon ang kamatayon. Ang kamatayon may igsoon dili nato mahibal-an kung panusa. Pero mas maayon tang mangandam na ta samtang buhi pa ta. Kani nga katapusan nga hapit na matapos ang kalibutan wa ta kabalo kung kanusa pa mabalik si Lord Jesus Christ. Kaobserbahan ninyo dagan na dagay kamatayon na itabo, akong usbon itabo sa Turkey, dagan na pitahan sa linog. Recently sa initaw na ipito ka ito ka tao, no? Na nabanggaan. So our prayers to the family, no? O katong na aksidente. Mga isol, importante jud nga samtang buhi patadawaton jud nga to si Jesus Christ as our Lord and personal Savior. No matter unsa imong profession, imong vocation, bisog unsa imong negosyo, ang importante na kay relasyon ni Jesus Christ. Ang pangutana karon, unsa una ko pag-accept sa kinabuhing dayon? Simple ra mga isuon. Kung ikaw mosunod ka akong prayer karong gabi yun na. Ginoo, makasasala ako. Dili ko makaluwas akong kagulo. Jesus, I will accept you as Lord and personal Savior. Lord, thank you na nagpakamatay ka na ako, Lord, dito sa Kalbaryo. Thank you, Lord, that you love me. Thank you. Nagibayaran nimo akong sala karon, gahapon, o sumaabot kani sa imong precious nga dugo. All these things I pray in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Mga isuon, kung ikaw kasunod, mga igala sa akong viewers sa KM Bible Channel, kung ikaw kasunod ato nga prayer, ang sunod ni mong baton may isuon is umasa ka sa imong Biblia. Sama sa usa ka tao, kundi sa mukaon, sa isa ka adlaw, mapiktahan yun iyang energy, mapilipong siya. Kita may isuon nga kita nagdawat kay Hesus Kristo at ang Ginoo bugtong luwas ang atong spiritual food kung walay lain ang atong pagkaon ang Biblia. Akong i-suggest sa mga viewers basa ang Ebanghelyo sa Mateo, Marcos, Luke o Lucas sa Juan, sa Gospel of John, no? Psalms and Proverbs. Ayon, encourage sa kang learn to pray. The Bible says in John 4:24, worship Him in spirit and in truth. So sa ato pa mga isuon, gihangyo na ko, gi-request na ko ang mga viewers nga ikaw kung nagdawat kang Isu Kristo, learn to pray. Kung saan na ko pag-pray? Adoration, accept mo si Jesus, who God is. Confession, mga ayaw ka sa imong pasmasa, ayaw ka pasaylo sa imong sala. Thanksgiving, pasalamat, o supplication. Then, after sa reading Bible reading and prayer, gihangyo taka nga pangita yung local church na ang pastor mo'y mag-guide sa imong pagtubo sa imong spiritual growth o ma-involve ang imong ministry gifting. Akong panghangyo nga pangita yung local church nga matubo ka sa imong spiritual na kinabuhi. Kay si Lord Jesus Christ, gi-emphasize yun na niya sa Matthew 6:18. Upon this church I will build upon this rock I will build my church. Ingnan niya si Apostle Peter ana. No? Kita magatubo kita ang atong bias atong spiritual gifting dito sa local church. Apil na ang atong tithing ng offering dito yun na sa local church. So gihangyo ta mga isuon nga pangita yun og local church ikaw magatubo sa imong pagtuo. So mayong gabi sa tanan. I hope you are encouraged of my message tonight, no? Ang akong pagampo nga kamo magpadayon og padayon pagbasa magatubo diha sa grasya sa Ginoo. Ingon ang Bible, grow in grace and truth, no? Grow in grace and knowledge. So akong pagampo nga kamo magapanalangin, keep safe, always trust God. So, mayong gabi sa tanan. God bless everyone.